Lokal nga mga produkto gikan sa lain-laing lungsod sa dakbayan sa Eastern Samar gibida sa One Town, One Product Hub, Borongan o OTOP Hub sa Borongan City, Eastern Samar. Nahimutang kini sa Borongan Booking Office sa may Baybay Boulevard. Lakip na mamahimong mapalit din ang mga brown istahanong produkto sama sa piking, kalamay, pudpud, seaweed crackers ug ang gipasigarmong lamian nga dark chocolate ug fermented cacao. Ana usab ang pure tablia, Coco Jam, rice coffee, ingon man ang souvenir alang sa mga turista tinguha sa DTI 8 nga matabangan ang mga mag-uuma ug mga gagmayng negosyante pinaagi sa Otop PH nga gihimong pisikal nga merkado ug daling mapaabot sa publiko ang mga produkto. Matod ni Rothelma Samonte, bango sa DTI nga usa sa ilang mga gitutukan nga mas palambuon nga mga produkto sa Eastern Samar ang gitawag nga salukara. Ang salukara usa ka delicacy pancake sa Waray sa Eastern Samar. Mamahimong bisita sa One Town, One Product Hub, Borongan. Weekdays gikan sa alas 8 sa buntag hangtod na sa alas 5 sa hapon.